Karon nga nahumana ang eleksyon, gisugda na ang pagpanghipo sa mga campaign paraphernalias nga nagpasad sa kadalanan. Diawhag usab ang ubang mga kandidato paghimo niini. Si Nico Sereno sa report. Sa barangay Mambaling na Abtanamo, kining grupo sa mga kalalakinan nga nabisi sa pagpanangtang sa campaign posters. Grupo sila nga giumol ni Cebu City Councilor Dave Tumulak. Gamit ang palita og tubig, gipangkagis nila ang nakapilit nga mga campaign paraphernalia sa konsehal. Ang mga sagbot nga namugna, ilasab nga gipanghipos. Para makita po sa ato ang mga katawhan nga responsibilita no nga pagkakandidato. Kaya ato man ang gibuhat kaniadto pa sa una natong pagdagan. Kaya kaugma gidayon ato dayong limpyuhan ang ato ang mga gipanghugaw-hugaw. Auhag karon ni Tumulak sa kauban niyang mga politiko manglimpyo sab sa gibili nila nga mga posters. Kini aron na mahibalik ang kalimpyo sa kadalanan human sa piniliay. Ay atong gipamutang sa atong mga kadalanan aron sa ingon mahibalik na sab kalimpyo ang ato ang palibot. So importante ni para ang pagsalig sa katawhan mahibalik ko sab diri nato. Ang City Hall may team na sab nga gitahasan sa pagpanglimpyo sa campaign paraphernalia palibot sa syudad karon nga nahumana ang eleksyon. Gilaraw na sab ang general clean-up sa kabarangayan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.